Morning. Atong kape kay kopi ko brown. Namay itong pagpangapirong adlaw kay tapad na nakuwag amo ang prinsesa tuan. Prinsesa diri. Ha? Adjust ako palagang service. Sa mukha ni Joyce. Sabi na pagkatawa siya. Biskus mo ka, Joyce. Kataw. Ay, mapag-iwag yung prinsesa. Hi guys. Hi vlog. Yung gitabunan niyang mata. Ay, maulaw man siya, guys. Kana mo na pure gyud niya. Pure gyud niya nga single. Kinsay gusto nga makuan pa mo kontak kaning nambira, mo na yung number niya. Ha? Comment lang para sa number.